Upat ka mga sundalo nga lakip sa mga namatay sa C-130 plane crash sa Sulu, Gilamayan kagabi, sulod sa kampo sa 4th ID. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yastek samtang si Technical Sergeant Nelson Hajiri ang gilayong gilubong kagahapon sa Bukidnon, subay na sab sa tinuhuan niini nga relihiyong Islam. Kapin 12 ka oras nga gitinir sa kampo sa 4th Infantry Division sa Cagayan de Oro City alang sa vigil ang upat ka sundalong namatay sa C-130 plane crash sa Sulu nga miabot sa syudad kagahapon. Samtang si Technical Sergeant Nelson Hajiri nga taga Kadingilan, Bukidnon ang wala nagidugay kagahapon sa kampo sa 4th ID, sanglit kinahanglan na siyang malubong gilayon subay sa tinuwang Islam. Atol sab sa vigil, mismong si 4th ID Commander Major General Romeo Browner Jr. ang mihatag sa Order of Lapu-Lapu ngadto sa mga bayaning sundalo isip pag-ila sa ilang kabayanihan ug pagserbisyo sa nasod. The Army is ensuring na tama ang maiuwi na bangkay sa mga pamilya nila at we conducted the DNA sa mga pamilya. Kaganinang buntag, gilayon kining gihatod silang tagsa-tagsa ka lugar sa Northern Mindanao ug Caraga Region. Si Private First Class Carlo Dapanas ang gihatod sa Manticaw, Misamis Oriental, samtang sila Private First Class Philip Dante Camilosa ug Private Carlos Jun Paragua ang gihatod sa Butuan City, ug sa Lianga, Surigao del Sur si Corporal J.R. Obinita. Ang kabanay sa 5 ka mga sundalo gisigurong madawat ang burial assistance ug uban pang tabang gikan sa gobyerno. Nabigyan na po ng burial assistance worth 80,000 ang mga yan. So minadali ng ating command kasama ang buong Philippine Army sa pagbibigay ng burial assistance. Napakalaga yon, no, para ma-facilitate yung preparations ng lahat bago maiuwi doon sa kanilang mga tahanan. Samtang sa Hingoog City, Misamis Oriental, 25,000 pesos nga cash assistance ang gilayong gihatag sa LGU ngadto sa mga banay sa tulo ka mga hinguognon nga sundalo nga nakasurvive sa C-130 plane crash sa Patikul, Sulu sa milabay nga semana. Ang mga sundalo nga nakarecover kay sina Private Gerson Peloton nga taga Barangay 22-A, Private Jeriel Araneta taga Barangay Talisay ug Private Vincent Paul Bandalan taga Barangay 17. Ang paghatag og cash assistance ang nakitang paagi sa LGU isip tabang ug paghatag og pasidungog ngadto sa mga sundalo nga gaserbisyo alang sa kalinaw sa atong nasod. Yastek sa kasamtangan, anaa pa sa 20 ka mga sundalo ang ginapaabot sa 4th ID nga moabot sa syudad o galing moabot na mugawas na ang DNA test nila gikan sa Western Mindanao Command. Busa ang panghinaot karon sa mga kabanay nga mapadali na ang proseso aron mas mapaspasan pod ang pagpahiluna sa ilahang mga minahal sa kinabuhi. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.